So mauna siya guys ang atong roof deck, ang atong gibutang waterproofing baguhay pa lang. So nag-add ta, wala pa na human. Mauna siya guys no, so basa ang atong roof deck kay atong kinawas. Muna yung atong nakaraan nga waterproofing guys, atong gibutang. So naa siya limaw no. So mauna siya ang problema guys sa roof deck. Hi guys, kumusta? So it's your boy Chismotech. So as usual, magsaya ta karon guys kay weekend man kapoy sa Tagalog guys eh. Asa tay vlog nga Bisaya, asa tay vlog nga Tagalog no. So atong topic karon guys is roof deck. As you see no, nata karon sa roof deck no. Roof deck sa bahay sa ko ate. So nate mga vlog guys dili sa atong roof deck nga nagbutang ta waterproofing. So mao siya nga video. Ang atong gamit nga waterproofing atong nga time is membrane. Ito ang membrane nga waterproofing kani siya. So maghatag ko niyo og update guys based on my previous vlog sa katong-katong gigamit nga waterproofing nga membrane since naam takaroon sa roof deck. So akong ipakita ninyo kung naunsa na siya kay nag-iala siya mga pila kauwan sad and then naapay bagyo nga niagi si Bagyong Paeng. Atong tanahon kung kumusta na ang atong roof deck. Okay? Okay. Are you okay? Are you ready? Okay. 1, 2, 3. Let's go. So mao na siya guys ang atong roof deck, ang atong gibutang waterproofing baguhay pa lang. So nag-add ta, wala pa na human. So mao na siya guys no, so basa ang atong roof deck kay atong kinawas. Muna yung atong nakaraan nga waterproofing guys, ang gibutang. So naa siya limaw no. So mao na siyang problema guys sa roof deck. Kung naami mga roof deck guys, kung naami plan, dapat ang yung roof deck is naka-slanting ang iyang flooring or nangitawag lang naka-cleve para ang tubig dili magpundok. Kung siya gitawag ka ng kuhan guys, ka ng stagnant water guys, no? Mga na siya ay makaguba sa itong roof deck at ang waterproofing. Ayani, oh. Magpundok siya ka tubig. So muna itong bag ko nga waterproofing guys, muna itong daan, no? So muna yun nasa itong vlog. So far guys, effective good siya ang itong waterproofing. So muna siya nga ito ang membrane day guys, no? So membrane ng waterproofing. Then kani siya nga side, muna yung itong flexiband. So akong i-share sa inyo ha, kung unsay kalahian sa membrane o kung unsay kalahian sa flexiband. So unsay day kalahian guys sa flexiband o sa membrane nga waterproofing. So asa may mas nindot, flexiband ba or membrane? Well, para sa kuha guys is dili siya nga i-compare because lahi-lahi is log application. Kaning atong gibutang diri sa atong floors, una is flexiband. Kaya ang amutang plano is butangan siya og tiles. More siya ang flexiband, then moto siya ang atong membrane. So kung naka-plano nga magbutang ka og tiles sa inyohang roof deck, so mas nindot ang imong gamiton is kanang cementitious kay brato ra siya, dili ka siya mahal compared sa membrane. And then ang iyang function is mag-function ko siya as effective waterproofing kung magbutang ka og tiles after. But kung wala kayo plano nga magbutang og tiles yung roof deck, it's better to use the membrane. Kaya ang membrane guys, ang membrane nga waterproofing is foot applicable. So meaning, pwede siya matumban. So kung man na mag-apply guys, pwede na to siya matapak-tapakan. So unlike sa flexiband guys, is dili siya pwede. So dili gid foot applicable ang flexiband. Muna nga gi-advise gyud nila nga kung man imong butang og flexiband, dapat imong ginang sapawan og tiles or something nga kanang dili siya exposed guys ba or katong mga artificial grass. So ako ipakita ninyo guys kanang flexiband sa taas sa may tangke dapit. Kung unsa yang hitsura katong atong flexiband nga naka-exposed lang ba? Tana. So atong atuon guys ang sa taas. Muna itong hagdan guys, pero sa taas guys, sa ato ang fourth floor. Abay sa kong ate. So mo na siya guys, no? So nakita mo na guys, mula siya ba siya ganang skin cancer. No? So muna itong cementitious na gigamit guys. So flexiband siya guys, cementitious.
So mo siya ang may tabo guys kung expose ang ato ang flexible or nawawalan ang ato gid sa pawag tiles. Supposed to be ta guys after og butang og kanang cementitious is sapawan siya og something like tiles or artificial grass baron. Ang cementitious day is dili daw siya foot trafficable, so dili siya pwede matumban, siya pwede ma-expose sa adlaw, dili siya pwede ma-expose sa init. So lang gyud siya tan-on guys nya kung imong siyang hikapon guys, humok siya guys, mura siya kanang rubber ba, magburot-burot siya. So basa ta nga guys kay atong tangke na naawas. So mao ni siya guys, oh see that. So mao ni siya guys ang mahitabo sa cementitious nga wala sa pawig tiles. Oh magburot-burot siya guys, lain yun kasi ah. So ang mahitabo ani guys no, kay wala pa mangutay budget nga para tiles ani niya. So tangtangon ko ning cementitious nga atong ibutang nga flexible. So mao ni siya guys, oh flexible. Tangtangon tani guys, din ato ng ilisan o membrane. Line ka siya guys. So mga og na ito guys no? So mo to siya nga to ang flexiband guys or cementitious nga waterproofing versus nga to ang membrane. So ang membrane guys, okay lagi siya guys no. So kung nakabantay mo sa membrane guys, talaga po siya nagbot-burot guys kaniyo. Pero naano siya inaani guys, it's because kay naatay sipyat sa to ang pag-apply. Dapat tay guys kung mag-apply ka og waterproofing membrane is kanang dili ka siya init. So mo to siya guys ang update sa roof deck sa atong gibutang membrane nga waterproofing nya ako sang gipakita ninyo kung unsay disadvantage kung ang atong gamiton is cementitious directly or exposed nga cementitious nga wala na to sa pawig tiles or something no. So naago siya kalahian guys, so dili na to pwede dapat i-compare ang duha ka types of waterproofing because lain-lain siya og application. Kung gusto nimo nga bare lang siya nga kuan nga kanang waterproofing nakanang pwede na mo siya matumban guys or kanang wakay plano nga magbutang tiles sa inyong roof deck, so use the membrane because ang membrane is okay ka siya. But nalang yung mga angin itong sundon na upon the application of this membrane nga waterproofing guys. So dapat daw ko no niingon ako mga friend nga mga engineers kung magbutang ka waterproofing is ayaw nang grabe ka init, siguro mag start ka buntag morning kanang dilip ka siya init guys para dili siya maugad na yun. So muna pa og safe siya dugay sa inyo ang cemento para mo absorb siya tarong, then muna gitawag na para na proper adhesion ba sa ato ang waterproofing. So thank you for watching guys and oh ano bakit wala pa nakasubscribe diha, so kapal na mukha mo. This is your boy Chismotek once again and see you in my next vlog. Ugh.